sa ngit-ngit o mangit-ngitan? Moagi sa ngit-ngit kuya, pero mangit-ngitan lami. Mangit-ngitan. Nindot mangit-ngit. Mangit-ngitan. Parang trailing. Ari sa ngit-ngit. Ay, harong ay makakita. Given na ginamangit-ngit na, dapat palungod yun na siya kay grabe naman kangit-ngit, no? So, pag agis sa ngit-ngit na, dito yung mga lami. Maagi sa ngit-ngit. Kaya ngit-ngit naman akong gugmadaan good. Tama? Mangungit. Oh, naituyo kung kuhiton. Anang manguhit manggod, daghan makuhitan. Manguhit. Para secret. Manguhit. Laibog man. Asay mas sakit magubaan og balay, magubaan sa gugma. Masakit ang magubaan sa gugma. Ano naman? Kay nakagasto man og dako. Ang balay? Ang balay! Nanghabang naman mi. Mawala na kwarta. Kaya mawalaan ta kwarta, wala tay gugma, wala po tay balay, di ba? Magubag balay. Ay! Wala may kapuyan. Kung walay gugma, wala magapoy matukod nga balay. Para ako, balag magubaan og gugma kay kung wa tay balay sa pag gugma goy balay, may kapuyan. Sama!